Mangigsuon, kagahapong adlaw ato na dungog sa Ebanghelyo ang mahitungod sa pagpangutana sa itong Ginoong Hesukristo nga ito kang Pedro. Nga kundiin, nanaog siya sa level ni Pedro. Nanaog siya sa level sa gugma nga Filia. Aron matupngan niya si Pedro. Ang Ginoo mismo ang nagpaubos. O pinaagi na itong mga pangutanahan ni Jesus, timaan ka ito o yahang gisuta kung andam bagayo si Pedro ng mga lagad na mamahimong pangulo sa iyang katawhan, mamahimong shepherd sa mga karnero. Karoon sa ito ebanghelyo, kining ebanghelyo karong ibasa, mao kini ang ebanghelyo ni San Juan, unya mao kini ang katapusan sa iyang ebanghelyo. Muna ang towards the end, mingon si Juan nga ukon isulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Daghan pa utakayo sang mga butang o daghan mga gipangbuhat sa Jesucristo dinhi sa kalibutan, apan wala kini mahasulat. Kini nag pamatuod kanato nga kitang mga Kristiyanos dili lang Biblia ang ato ang gituhuan. Dili lang ta sula scriptura. Munang duna kitay tulo ka sukaranan sa tong pagtuo. Tradisyon, Biblia, magisterium. Mao ni ang sukaranan sa tong pagtuo, dili lang Biblia. Mao man ni kini ang kasagaran sa tong makigsuonan nga lahi o mga tinuan o lahi nga sekta. Sula scriptura. Bible alone. Nga nakanindot lang kay pila lang gani kabulan nga nagtuon sa Biblia, mangaway na kanato mga Katoliko, mandibati na kanato Katoliko, makiglalis na sa pari o sa kinsa pa nga membro sa Katoliko. Kita mga Katoliko, again, tulo kasukaranan ang atong pagtuo. Tradisyon, Biblia, and magisterium. Munang, ang Biblia, dili nato literalon pagsabot. Kung unsay nasulat sa Biblia, dili nato literalon pagsabot. Kung dili, tanaw sa nato kung unsay nahitabo kani adto. Nganong nasulat man ni maong Biblia? Unsa ba ni nahitabo sa panahon ni Jesus? Nganong gisulat man ni dinhi? Munang ato sang susihon kung unsa ang history ni ini. Dili tapasagad o interpret sa Bible. Mabitan ang dunay magisterium, aron siya ang mo-interpreta sa Bible. Now, makaiksunan ko na ni Kristo, sulod nining mong ebanghelyo, dayag o gato ang makita o itong mahibawaan, ang kinaiya sa tao, ang tawhanong kinaiya. O giyon sa kini pag-counter ni Jesus, giyon sa kini pagdala ni Jesus, kining kinaiya nga tawhanon. Human ni Jesus pangutan na si Pedro, Simon, anak ni Juan, higog mo ba ako? Nang lakaw silang duha o nakita nila nga misunod si Juan ang kamanghuran sa mga apostoles. Busa milingi si Pedro, unang utana sa Jesus, unsa may tabo aning tawhana. Kay kini si Juan isip kamanghuran, dili ba kun diya sa pamilya ang kamanghuran, suod kaayo sa ginikanan, suod kayo sa inahan, suod kayo sa amahan. So muna si Juan, ingon ani usab. Muna nga ito na doon nga siya nagpauraray sa dughan ni Jesus sa katapusang panihapon. Kung baga, suod kayo siya nga ito ni Jesus Kristo. Okay, I'm sure, uban sa mga apostoles o kasagaran sa mga apostoles, kasagaran sa matinunan, adunay kasina nga ito kang Juan. Kay mas dali niya o madali-dali niya sa Jesus o makasulti gayud siya nga ito kang Jesus. Muna si Pedro, sab, nakapangutana, ginoon sa may dangata ng tawhana. Ang iyang pangutana, adunay bahid, nga kasina, nga tukang Juan. Munang itubag siya ni Jesus, kung buot ko nga siya magpabiling buhi, hangtod sa kong pagbalik, unsa may imong labot. Wala na kay labot ni Ana. O sige, bipadayon pa si Jesus, upingon, ayaw na paghuna-huna ni Ana, sunod lamang kanako.
Una importante, sunod lamang ka na ako. Kini nagpadayag usab sa tuang tagsatag sa kinaiyan ining kalibutan na dili ba naamantay ining kinaiya ang kinaiya sa kasina nga ang mas nakakuan pagayod tungod kay mikaylap ang balita, mikaylap ang fake news diya sa mga tinunan nga dili daw mamatay kini maong tinunan, dili daw mamatay si Juan. Nga wala ra bagud magsulti si Jesus niini. Usay giingon ni Jesus, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Pero unsa may gipakaylap sa mga tinunan? Ipakaylap sila nga kining sumusunod ni Jesus nga si Juan dili mamatay. Dili ba usa kini ka fake news? Og tanawa sa tuang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, tanawa sa tuang tawhanon nga kinaiya, usahay dili na mao ang istorya nga moabot ngadto sa pikas. For example, halimbawa pananglitan, sultihan lang gani nimo kun unsay maayo ingno na kang istrikto. Sultihan lang gani nimo kun unsay maayo ingno na kang gikasab-an. Or daghang mga gipangtuis kay istorya mo nang dili na magkadin mao ang istorya nga madungog ngadto sa uban. Apan unsa may gitubag ni Jesus nining maong kinaiyaha? Unsa may ang giingon? Sunod ka nako. Ayan ang panghilabot. Sunod ka nako. Focus sa imong kaugalingon. Focus ngari ka nako. Ako'y nasayod sa tanan. Ako'y nahibalo sa tanan. Ako'y nasayod kung sa'y maayo para nimo. Ako'y nasayod kung sa'y maayo para niya. Sunod lamang ka nako. Meaning to say, mga igsuon, dili kita angay nga masina sa ato isig katawo. Dili kita angay nga masuya sa ato mga silingan, sa ato mga igsuon. Kaya ang Dios nasayod kung sa'yo angay ka nato. Ang ato alang, ang buot lang nga ipaabot sa Ginoo ka nato nga focus sa ato ang gilaktan nga dalan. Focus sa ato ang pagka-Kristiyanos. Ayaw na pagsigig lingi-lingi. Kung tinuotan nga Kristiyanos, then focus. Itan-aw ang imong mga mata ngadto sa Ginoo. Aron dili kita mahimulag kaniya. Munang kini nagpahinumdom ka nato sa matag usa ka nato may tungod sa tuang tawhanon nga kinaiya. Nga wad-o nato ang kinaiya nga dili makatabang sa tuang kaluwasan. Wad-o unta ang kasina. Wad unta ang kasuya nga to sa tuisig katawo. Hinunua atong iampo. Hinunua atong tabangan. Ug padayon ta sa pagsunod kang Kristo. Padayon ta sa pagpakita og maayong panig-ingnan. Padayon ta diha sa tuang misyon isip mga mensahero sa maayong balita. Aron sa ingon makaabot kita ngadto sa tuang padulngan nga mawanging harian sa Dios. Busa makisunod ko ni Kristo, pangayoon ta sa Ginoo ang grasya nga nining kalibutan na kining kalibutan nga puno sa pagsulay ang atong kinabuhi nga nasa kalisod og mga kadautan. Pangayoon ta sa Ginoo nga ipadalangin siya ang espiritu kanato aron sa paglamdag. Aron sa ingon dili kita magpunay glingi ngadto sa uban. Dili kita magpunay pamantay nga ito sa uban tungod sa itong kasina, kundili mag-focus kita sa tuang panaw, mag-focus kita sa tuang pagka-Kristiyanos, o magpakita kita ang maayong panig-ingnan diha sa uban. Aron sa ingon, mamahimo sa kitang shepherds, mamahimo sa kitang maayong magbalantay ngadto sa ito isig katawo. Sama kang Pedro, bisan paman, aduna siya mga kakulangan, bisan paman, aduna siya mga kasaypanan. Apan ang Dios naghatag kaniya og grasya og naghimo kaniya nga magbalantay sa iyang mga karnero. Og diha kaniya gisalig sa Ginoo ang simbahan. Busa sundon ta ang panig-ingnan ni Pedro, sundon ta ang iyang pagpakita og mga maayong panig-ingnan isip pangulo sa simbahan.
aron sa ingon kita usab. Mamahimo sab kita mga maayong pangulo, mga maayong magbalantay sa nagkalain-laing paagi diha sa katilingban. Hinaot pa unta.